Sa atong mga lakang paingon sa pag-asenso ug pagkabot sa usa ka inklusibo nga pagdumala, gisugdan ni Mayor Frederick Siao ang Kumustahan with Mayor Freddy. Kini nga programa mao ang pagbisita sa matag pampublikong opisina sa syudad. Ang Kumustahan with Mayor Freddy nagsugod sa pagbisita sa Department of Environment and Natural Resources, Senro Iligan. Diin si Mayor Freddy nakighimamat sa mga empleyado ubos sa batid nga pagpangulo ni City Environment and Natural Resources Officer Saiben Mampao. Kini nga paningkamot nagtumong sa pag-ugmat sa mas lig-on nga koneksyon sa mga empleyado samtang hugot nga nagpahayag sa mensahe nga andam kanunay ang atong mayor sa paghatag sa iyang suporta. Gikalipay sa opisina sa DNR Senro Iligan ang programang Kumustahan with Mayor Freddy, kung diin mahatagan na og insaktong pagtagad ang pipila ka mga hagit nga dugay na nilang giatubang. Mapasalamaton usab ang ilang opisina kay si Mayor mismo ang ningbisita og ningtanyag sa iyang suporta aron mas mapahapsay pa ang paghatod sa serbisyo ngadto sa mga katawhan. I'd like to thank everyone for a very, very warm welcome din sa opisina. Kini nga mga lakang ni Mayor Freddy nagtakda og sumbanan alang sa proactive governance ug collaborative partnerships nga nagbutang sa pundasyon alang sa mas hayag nga kaugmaon sa atong syudad. Para kanatong tanan nga padayon nga galaom sa usa ka progresibo nga Iligan, Asenso Iliganon.